Sa usa ka awit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jello. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Self-Love Journey. I honor my heart, I trust my soul. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kamahuyang nga taga Cebu City ang atong matatampo nagdasingan nga Jello. Jay, tanawa o. Ngayon kay ko sa akong sayal o, tanawa o sa imong ate o. Hoy! Hinayon oh! Kay, sa ako ra man ang igsuon. Ada, oy. Masinog, magkasaban niya nga ka kung nag-isi no. Di na kini maging gisi oy. Tanawa o. Oh, Uy! Unsa man ang Oo. imong gipaslak sa imong dughan? Medyas. Ha? Oh, gituyo na ako nga butangan og medyas para dako kunuhay ang akong yutot. Nindot, di ba? Bitaw no, nindot tanawon. Inigda ko nako, magpa-opera niya ko para nako ingon ano, magbinabay na gid kog maayo. Bayot gud di ay ka, nak. Oh, Ay, taliwat gud ay kas mga parente nimo side sa imong papa. Kung dili tumbo, bayot. Si Papa ma. Ay, Ah, ma, ha? kanang nasuko ka nako. Kung masuko ko, mausa pa ba dayon ang pagbati nimo? Ma, Dili na, di ba? Maong wala tay mahimo, ana. Og dili ti kapugnan kung unsa man gyud ka. Thank you, ma. Karon, mao na gid ni ang higayon nga makapa-opera na gid ko. Mahimo na gid unya kong babae. Sigurado na gyud ka, nak? Oo, ma. Huna-huna, aha. Wa na ra ba ni bawi ay? Nahibaw ko, ma. Og anak, dili lalim mahimong babay, ha? Daghanon niya og mubastos nimo. Dili ko ganahan nga ingon anaon ka. Ma, ay kabala ka. Kaya na ko akong kaugalingon. Congrats, Day. Naka-opera na jud ka. Happy kay ko para nimo, oy. O sige na, pahuway sa diha. Hi, Gila. Hello, Ralph. Gusto mo akong ingon mo? Iba, giing na naman tika nga di lagi ta pwede. What a chance. Ha? Ano wa man? Kinaibaw ka nga transsexual ko. Dili ka tinuod nga babay, di ba? O gisultihan sa tika nga ako'y labot sa kung ka. Basta kay lahap tika. Ralph, Gisugot nimo? Nga sa ato pa, may uyab na ka? oh, day. Kaya ay sa girl, oy. Babae na jud kay kano. Nasus ako musuway, uy, kung unsay treatment sa mga lalaki na ako, karon nga, transsexual ako. Flowers for you. Ano man ni Ralph? Ganun na kay pa-flowers, uy. Sa madi ay, pinangga og tika. O mahal tika, mo gusto na akong ipakita nimo. Ralph, I love you so much, Gila. I love you too, Rafi. Swerte ka, anak. Kay nakatiming kag lalaki nga tinud-anay gyud nga nahigugma nimo. Og dawat gyud ka bisag unsa pa ka. Mao gid ma. Nalipay ko sa mong relasyon ron. Ma-feel gid ako nga babae ko. Ang giampo lang nako. Nga unta, dili ka na mausab si Rafi nimo. Mao sanay akong gi-pray, ma. Hello! Abli! Si Rafi, ron? Nagkunsa ba siya din eh? Abli man! Gumpo ang pagkaron! Kaisip po Hey! niya. Naunsa man siya, uy. Kero ka, Abli! Kinsa ba gana mo, abli? Nga hubog nga kay ka. Unsa man ka? Ito kwarta na, be. Unsa? Mo ginagian hini mo? Ano ba niya eh? Gina! Gina! Lero! Lero! Rafi, nasakitan ko. Sakitan yung kagbayo ron. Di ka matag. Dali! Bisag ka, klaro kaayo nga gigamit ka. Mihatag Japon ka. Oh. Mahal ko dahil nga mawa siya na ako. Hoy! Ha, abot sa imo. Bahala ka. To di ay, kaning, uy, birthday sa akong kuan, kanang tito next Saturday. Ato ta sa amo, ha? Nalipong naman ko, girl, oy. Ako sa medyo lipong kid ko ay. Ah, di na pa ilay botilya, oh. Dili na mi, tito, ah. Nalipong na mi. Ay, sus. Kausa ra ko ma-birthday. Magbalibad pa gid ka. Pero, Sige na lang, day. Ato na lang, respetaran si tito ni mo. okay, sige. Pero, last na lang ni nga botilya, ha? Sige, pero day, aray na ako matug, ha? Ah, oh. Namiyan na sa akong pamati. Oy nga, nagahigdan ako. Oh, wabakha ni maglisod ang tito ni Chess, no? Okay ra ba ka niya nga, itupad ko. Ay, bahala na, oy. Biyong ako. Luka, nagkaayo. Oh. Oh. Tito, okay na ni mga... Ayaw pagsaba kay basin og makamata sila. Ah, Jello. Oh, oh. Oh, dami kibuhati mo dito. Dugay na ko naghinam-hinam nimo. Tito, tito, ayaw. Ayaw pagsaba. Ayaw, ayaw. Unsa? Gilabtan ka sa Tito Regis? Oh, Uya! Sige, bote mo. wapin. Oh, Oh, klaro ka. Yung, kauyon ka. Yung kay gibuhat. unsa? Ralph, unsa ba mahimo na ako? Babae ko. Babay, babayad kang pamati. Pero lagi ka mong kakusog. Unsa ko nung ka? Ha? May chance pa nga malupig mo siya. Pero wa, kay ampay sa di mo. Ralph, nahibaw gyud ka nga di ko ingon ana, ha? Yes! Bigaon ka na ko. Rafi! Unsa? Kibuha ka? Oh, Ralph. Kabisan todo, ingon ani lang ko, pero dili na ko deserve na ingon anion. Bayot ko. Pero deserve sa akong mahalon. Chiro. I look in the mirror and what I see, every flaw. Yes. Naka-realize na ko nga ang yun akong panggaon ug mahalon ang akong kaugalingon. Dinhin na lang ko to og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalan kaagay ni Jello nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan Self-Love Journey. On the self-love journey, I'll rise and shine.